See? Oh, di tanawa. Niinom sila sa ilahang kaugalingong gitawag og medisina. So makitaan gyud nato kining ato ang mga amigong mga ungo. Kini mga sulpot nga nagpasakop sa sektang ipangtukod lang og mga Amerikano, dili makabarog sa ilang kaugalingong doktrina, sa ilang kaugalingon nga gitawag og pagtulunan. Oh, di tanawa, ilang gisuka ang mingon sila nga kung di mabasa, di tinuod. Gisuka nila ng mga purgatorio, rosaryo, kay di man daw kuno na mabasa. Unya karon, pag abot na sa tawag kining ilang teaching nga kung di mabasa Biblia, di tinuod, di man pud na mabasa kay bisag usa ka sitas nga ato ang gipangayo, wa man ginahatag nga sitas nga kung di mabasa sa Biblia, di tinuod. Gitudlo ni Kristo ug mga apostol. Di tanawa, niinom sa ilang kaugalingong hilo kining ato ang tawag ining mga amigo. Ang problema nimo mga tawhan na mga kay nagmamarunong eh. Tanawan ng ilahang mga comments sa comment section. Bisag kung saan nilang ipangyawit, dili mag-stick ba sa tawag ining topic o dili mag-stick sa issue. O nag-quote og Galacia 1:7 hangtod sa 9. O may ingon din na nga matinunglo ka og magtudlo kag butang di mabasa sa Biblia. Ang gipunti na ni San Pablo, oral teaching. Kung manudlo kag butang nga dili gani gikan sa mga apostol, matinunglo ka. Unya kanang pagtulunan nga sola escriptura, kanang pagtulunan na kung di mabasa, dili tinuod or dili tuuhan, kang Luther na gikan, di na gikan sa mga apostol, mo nang gisulti ni San Pablo nga ipatunglo. Inyo pagyud ming tawag ining isud sa inyong gitawag og bulsa. Ano, katawa ko sa mga comments. Sige, Ginoo ko in taon. Wa mo pangilugi pud ana inyo mga komento, no, nga tawag ini kamo na unta ang muhatag og ebidensya, pero until now pa gyud mo kahatag. Bisag usa ka sitas, wa gid mo kahatag. Nisulti ang Ginoo ang mga apostol nga kung dili mabasa sa Biblia letra por letra, dili na gitawag tuuhan. Wa gyoy gitawag og nabasa, walay nabasa. Kanang giningon ninyo nga purgatorio, rosaryo, unsa pa, Trinidad, pagka-Diyos ug pagkatao ni Kristo, formula of faith mana. Asa man nagikan ang formula of faith? Nagikan pud na sa iyang basis nga tradisyon og sacred scripture. Oh, for example, sa rosaryo. Ang formula namo kanang compendium of the Gospels. Ang formula namo gitawag namo nag rosary. Pero ang amo ang basis katong mga nakasulat sa balaang kasulatan. For example, kanang pag-ampo nga Amahan namo, naa sa Biblia na. Kanang among pag-ampo nga Maghimaya ka Maria, naa gihapon sa Biblia. Kanang mga misteryo, naa gihapon sa Biblia. Unsa pa? Kanang paghimaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, naa gihapon sa balaang kasulatan. So buot ipasabot, ang formula ulahi na, nasulat na ang balaang kasulatan, ang formula ulahi na, pero kining mga formula dili nimo gawas kung wala nagikan sa Biblia og sa tradisyon sa pagtuo. Kay ang tinuod nga iya ni Ginoong Kristo motuo sa tradisyon, motuo sa gitawag og nasulat. Mao bitaw ningon San Pablo, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong og sa gitawag og sulat. So mo na sa mua, dali ra mi maka ang Simbahang Katolika, dali ra makatudlo concerning scripture. Ngano man kay kabalo man siya, naa man siya background concerning tradition. Eh kamo, wa mo may background, wa mo na tanawa, pataka lang mo tawag inang yawit. Ingon pa mo nga di mo tuo kung di mabasa sa Biblia. O, di. Gipangutana mo sa inyong kaugalingong teaching, di mo makahatag. Di ba? Nya pagkahuman, mismo inyong teaching di mabasa. Wa may katungod, wa na may credibility nga mangita lang mo letra por letra kay kayo kamo gani mismo kanang inyong teaching dili mabasa. So kamo ang naigo sa inyong tawag ining mga gipangyawit. Muna, so makita nato kinsay bakakon og botboton. Ang bakakon og botboton kining mga nanudlo nga kung dili mabasa sa Biblia, di tuuhan. Botboton nagbakakon. Ngano man kay kanang pagtulon-ana ilang nakuha og nadawat gikan sa nag-imbento ana nga si Martin Luther. Therefore, man-made teaching kana. Impierno mo ano inyo na ipadayon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Argumento page. Kuya Apologies TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Samuel II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.